Palad sa nag-rank 3 sa Mechanical Engineering Licensure Exam 2025 ang iyang kalampusan ngadto sa iyang inahan nga usa ka domestic helper ug amahan nga e-bike driver. Ato siyang ibida sa report ni Mark Reggie Abella. Aron mosuklian ang sakripisyo sa iyang mga ginikanan sa pagsuporta sa iyang pagtungha, naningkamot si Harry Sayabok nga makapasar sa pasulit. Apan, mas labaw pa ang iyang nasukli sa iyang mga ginikanan kay siya nag-rank 3 sa Mechanical Engineering Licensure Examination 2025. Ang 24 anyos nga bagong engineer nga proud taga Barangay Hagimit, Dakbayan sa Naga, nakakuha og passing rate nga 91.1%. Inspirasyon niya ang iyang inahan nga nanrabaho isip domestic helper sa Singapore sulod na sa 16 ka tuig. Layo man ang distansya nilang duha, apan nabati niya ang gugma og sakripisyo sa iyang inahan nga si Julieta. Salamaton jud ko sa akong inahan nga siya jud akong inahan nga grabe ka buutan ba. Selfless kay pagkatao. Bisag wala na yung mabilin sa iya ba, yata yun sa iyang anak. Dili lalim ang agian ni Harris sa wala pa niya nakabot ang tamis nga kalampusan. Asoy niya nga nagtrabaho siya isip encoder sa usa ka kumpanya gikan sa Alas City sa gabi hangtod na sa Alas City sa buntag. Apan bisan pa man niini, mas nadasig siyang maningkamot aron matabangan ang iyang pamilya. Mensahe niya sa mga tinun-an nga sama kaniya. Para sa akong take of board, dapat prepared lang jud ka. Mo salig lang kasi mo kagalingon og labaw sa tanang salig jud ka sa Ginoo. Yan. Sa preparation, bato jud mo tanan, kalimtan sa nanimo tanan mga distractions. Dakong kalipay ni Harris nga doon na siya madawat nga pahalipay gikan siyang alma mater nga University of Cebu Main Campus. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.